and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Mami, ayaw pang biyahe ba? Ayaw ko gaksa ba? Kaya dili ka makapugong nako. Ibisag mamatay ko, dili ka magpapugong nako. Dili yun, Mami. Chelsea! Namurog siya! Chelsea! Langga! Chelsea, nausa ka! Chelsea! James! Si Chelsea! James! Sisi, langga. Relax lang. Pinangga kita ka lang. James, usay na hitabo ni Chelsea. Nagpanik attack siya. Epekto sa iyang anxiety. Unsa itong buhaton? Dadon na to siya sa Dr. James. James, si Chelsea. Wala kita ang angay kabalakanan. Nakarelax na siya. Human narilib human nato gatang iog. Ipabugnawan ang iyang pulso. O ice pack. Kamay nakahatag kaniya og kalit nga kabugnaw. O nakadivert sa iyang hunahunag emosyon. Uban ang pagsige natong istorya kaniya. Aron dili unaw-unaon ang iyang nasinati nga panic attack. Ubaday kini permanenteng tambal nga maghatag niya og hingpit nga kaayuhan. Batod sa doktor, nga maoy nag-check up niya. Itong una niya kini nga nasinati. Ang usa sa pinaka-epektibo nga remedy aron dili na niya masinati pagbalik. Mao ang basic nga mga pamaagi. Nga siya adunay hustong pahuway o katub. Nga way mga pangitabo o kasinatian na makatrigger sa iyang hunahuna o labaw sa tanan. Ang atong suporta niya. Nga dili siya pasagdan nga mag-inusara. Nga dili siya hatagan og kagol. Oh. O nga, yan ko ikaw. Ayaw ipadayon ang imong pagpanalbaho sa gawas. Kikinalan ka sa tong anak. Bisan o para na lang niya. Mag-CR na ako. Han, Ayaw siya biyahe. honey. Kasi mamati. Nasabot ako nga. Alibay lang ang iyang ingon ng mag-CR siya. Klaro kayo. Dili siya gusto nga mutubay sa papakigsulti nako. Kung makisikot nako og pugnan siya sa plano nga mo-abroad siya. Kinawa ko malubi ka. Gikinahanglan namo ni Chelsea ang presensya ni Melanie. Bisan og dili na lang para nako. Bisan og para na lang ni Chelsea. Okay, pastilan no. Kaluin na Chelsea. Mao ka na to landing. Oh, nakikinahanglan nga di ka siya biyang anong James. Nga dali siya magdiyaw Sara. Nga nabitoy mag-istorya-istorya niya. Kay pastilan sa timbakog mo attack yung iyang anxiety o panic attack no. Hulog ako iyaw. O niya, kinsabi ka o ba na Chelsea dito sa inyo? Si Melanie. Gihangyo na ko siya nga apungan si Chelsea. O dili kini niya biyaan kay may paliton kong tambal para sa iyang anxiety. Pastilan mo eh. Dili ka to niya biyang andong. Ano sa may rason? Nga biyaan niya si Chelsea. Nga ako masyang giingnan nga dili kini ang ngayon nga biyaan sa iyang sitwasyon ko. Ay, mayon tag namati. Oh, hala, sorry. Ang ako ba nga tingalig. Gusto na. Ayaw na ipadayon ang gusto nimo isulti to Randing.
Hisabtan ko ikaw. Salamat dong, salamat. Butan yung kay ka. May yung ka paliwatan o pa-fotokapihan o aron nga budaghan. Ay. Ikaw gyud. Hindi ko giga. Bitaw no. Uy, machine nga magamit pwede ka sirukan pa. O daghanon gyud. O iapod-apod sa mga pusong uhaw. Same like me. Ikaw gyud. Ay, stilan. Wag yun siya makatawa, uy. Sa gamay lang ang isip ba. Aron nga, dilipod ka, kuan ba, pada sa imong kaguol ba. Kay, kanarap ako nang maguol ang taon, no? Sigurado gyud ko no nga, sigurado gyud ko na nanggulan. Ikaw ito landing. Nag-isama nimo kasi aw. Ay, pasiyaw na dong ba? Gani. Pero kuan ba, dang tinuod sad? Oh, di ba, real talk lang ba? Unsa man, gran kang masahian ta ka dong? Libre man, full body with kuan, 2 types of massage, generic o organic. Ay, nimo. Maglinog ilagi dong. Kung ako'y makamasahe kay 6.9 nga way point. Labay pagkapir ka dagang aftershocks. Zaman, sagot ka. Bisag aftershocks na lang ang style. Libre man, way bayad. Pero i-aftershock lang pod ko. Kana ba? Ano nung ba? Ano ba? Pahiyong yun bisag angat. Diversionary tactic ba? Bitaw ay, kana pasensya na ka dong, ha? Ibaw ko, dili ka gusto mag-uol. Pero ako, gusto ko mag-uol ka. Kaya alam mo na, kung unsay mahitabo sa mag-uol-guol, di ba? Bitaw, turanding. Seryoso ko. Seryoso man sabi ko. Ay, kanang bitaw ay, kanang sorry dong ha. Sorry. Seriously na. Nagpasalamat bitaw ko nimo nga naa ka nga dako kay gikatabang ni Chelsea nga among anak. Panga kung dili magani mausab ang desisyon ug hunahuna ni Melanie nga mo abroad. Hangyoon ikaw. Nga adto ka nang mag-estar sa bahay aron dunay mag-atiman ni Chelsea. Oh, wow! Okay, sugot kay ko dong! Bisan pag all the time. Kay nga naman dong. Ako mo ipulin day Melanie. Thank you, dong! Thank you! Oh, pero dong, nagkasulti naman ni Day Melanie, bahir na itong akong giingon mo nga, gisulti sa akong amigang kabakaba. Nga mo ay nag-tell all na ako nga hapit na makalagas Day Melanie's gawas. Wani mo siya sayri nga ako nagsulti ni mo. Na! Yaw ang bugnuan kong Day Melanie dong. Matangtang yung akong ayudi. Bago para ba nang gitaod. Wala siya mangutanan ako kung kinsa nagsulti. Kay nakahisgot na sab siya nako nini sa pipila kay gayon. Ay, wala gid sa pahimong balik ko eh. Balik ka sa bug seriously. Wala siya mo confirm na ko nini. Gani iya pa kining gi-confirmar diha nga gipakisayran nako na may nadunggan mo istorya bahin ini. Hala, yes. Say halayes. Ay, kuan man, kanang kuan ba? Mingon ta kong halano niya kay karaan man. Nahalayes na lang po nako aron nga naay gamay bag-o ba. Ikaw gituran ding. Sigulan kini mo binuang nga istorya nato. Ay, sabda na lang good dong. Di magugo normal. Maong ingon ko ini. Hay ni mo turan ding. Aw, bitaw dong, oy, bitaw ka nang magseryoso na ko. Mag-istorya tag tinuod. Wala gisulti sa istorya nga murag investigator si Marie Melanie din sa trabahoan. Di ang naanhi siya. Kay, di ba ka nas mga chismosa din nakaangkas gyud sa pagpakisusi ni Marie Melanie nila bro. Nakapangutana gan ibahin ni Ricami. Nga igmo ba gyud ko nung uyab or kabit. Tinuo ko. Ano sa man siya bro? Sa man iya? So much love will kill you? Unya, unsa may istorya nga sa ako lang pagsuli sa office. Murag magsisitan tong mga tao din Murag
mura magdunay ka iko. Mura sa kung pagsabot sa ilang tinanawan ako, murag ako na lagi pinaka-luoy nga tao din sa kalibutan. Way problema din sa kumpanya, bro. Kaya nga itong mga kauban din, misulti ram sabs kung unsa tinuod. Way bati nga impormasyon nga nakuha si Marie Melanie din, Tanaw ko man ako, bro. Pasensya ka na, bro, ha? Sorry. Di ba ako kung nakadugan ko sa imong mga problema. Labi na bahay ni Rick kami. Nga akong sigig sa abong nimo. Pero, katong ako, bro, komedya ragod to. Labay pas panahon ba? Komedya pero dang tinuod. Way kaso bro. Way problema. Basta ang importante nga wa ko makahimog sa'yo. Nga wa ko makasa sa mong kaminyo o ni Melanie. Bisan tol mo sira ang kumpanyahan. At sa tanan nga mawadan og trabaho, way magmahay sa mga trabahante. Kay doon na may ipabawon ang kumpanya nga gibase sa gidugayon ini sa pagpanarbaho. Huwag sa akong kabahin. Kay na ako sa admin, dako gid sila mapabawon nako. Na mahimo na to magamit sa pagsugod og bisang ginagmay lang nga negosyo gud. Mao nga hangiyon ti ka. Dili na kinahanglan nga abroad ka pa, narbaho dito sa gawas. Kay dako nagikatabang nato ang pabawon nga akong madawat. James, sorry. Pero dili na gid mausap ang ako na una. Nakaschedule na akong paglarga pa imong sa gawas. Nakapirma na ko og kontrata. Maong dili og dili na gid na ako kini mabakwi pa. Melanie. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!